Karong gabi inakoronahan ang bagong hiyas sa Kadayawan 2022. Atong siren ang ulay katikaran sa Coronation Night pinaagi sa live report ni John D. Esteban nga manukad sa RMC Petrogas Arena. John D. Sara, ug mga kapuso, andam na kaayo ang stage dinhi sa RMC Gym alang sa Coronation Night sa hiyas ng Kadayawan karong gabi una. Gani, sayo pa lang sa hapon karong adlaw naglinya na ang mga supporters sa mga representante sa hiyas gawa sa RMC Gym nga buot mo saksi sa event. Hinuon bantay sarado ang area sa kapulisan aron nga masiguro ang kaluwasan sa tanan. 11 ka mga maanyag nga kababaihan ang magrepresenta sa nagreiyang 11 ka tribo sa Davao City. Sumala pa ni Councilor Al Ryan Alejandre ang spokesperson sa Kadayawan Exicom nga ang hiyas dili usa ka beauty pageant apan usa kini ka selebrasyon sa mabulokong kultura sa Davao City. Ato makita taud-taud Sara ang nagkaraiyang tradisyon sa Ata Tribe, Bagobo Klata, Bagobo Tagabawa, Matigsalog, Obo Manovo, Iranon, Kagan, Maguindanawon, Maranao, Sama og Tausug. Usa-usab kini ka platform diin buot mapadayag sa matag representante ang ilahang baruganan sa mga hagit nga ginaatubang sa ilahang mga tribo sa mga lumad o moro. So mga kapuso, katong gusto pa mo apas ini sa RMC Gym, adto na mo dinhi. Actually puno na kaayo ang venue ug wala pa nagsugod. Cheer na kaayo ang mga supporters sa 11 ka mga representative sa nagkadaiyang tribo. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.